What's up mga tisim? Mura mo gibitok ko ikos di ko yung tingog usba. Basta. Ikaw energetic ba? 1, 2, 3 go. What's up mga tisoy? Tara, let's go. This is your boy Tisoy again on your screen, and for today's vlog, mga tumi og fish pan together with my manghod og ang akong tita. Yee! So let's go mga tisoy, let's move! Sa ta magpadayon mga tisoy, shoutout sa ta. Shoutout kay Jimson Sanchez, Mia Shelo, Riolindi Umboy, Giselle Esquadra Buyan, Ixarel Hitatua Nikuas, Daryl Jason Antua, Gisame si Grande Gonzaga, Jai Galaaron, Leandron Sabandal, Chavez Erickson, Dither Tayag, Adrian Abalos, and Angeli Papiliras. Dula. Dili, dula. Pasagdigan sa siya tama na. Sakali siya padulong na. NANI? Nanamig sa pispad. Mangatad sa pispad. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ba't sabi mo hindi mo ko kawatan. Let's go. Tanawa May tubig. Fish pan na guys. Kaya na sa fish pan. Mambuhat tagdaghan yung buhat nun. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this YouTube channel. Bye. Everybody was kung fu fighting. Rin na namin sa fish pan guys. For more information. Puba, suka. Tas mana dito. Ito. Tas mana yun. Manoy! Manoy! Para sa tagbuhok lagi Manoy. Magtapad ta Manoy, magtapad ta. Alor. Ariya siguro og buhok. A few moments later. Manglaog tag piranha guys. Tanaw mo duol lagi ni sa kamot, tanawa binga. Dili, uy. Oh. Buisit di lagi mo duol. Dali, nibalhin na sila. Guys, gusto magbangos guys, o gusto magbangos, order amo sa kuan, Lazada. Kontakon ra ko ninyo dito. Di ni sila makasipon. Lala. Lawgay ka. Wamang ko'y bangos sa bukid guys. Ko'y bangos dito sa bukid. Namang good, boneless, bangos. Yak. Mantog day magduol kay anaon nimo oh. Ay, sige. Maminaw tanawa. Dagana kayo eh. Dili dulo. Nakakita ko. Duol, tabi ka. Ay. Di man ta kakuha. At least nakalaw tag bangos. Way bangos sa bukid. Batod re to. Batod. Nanako sa fish pan, mag-vlog. Oh, naami dire. Dali na. Maganha mi sa imong balay. Adto pamanggot tuya to ako to nay Guys, excited ako guys. Another one. Saka akong tuhod eh. Nasamad. Fish pan nga mag ang inigtaob sa dagat, mataob po diri ako nik siya wa. Ilawan na to, parat ba? Parat gyud. Ikaw, bobo, putakin na mo ka. Gyud.
Dagat jud ni. Layo po balay si Manang no. Tanaw yung ora. Diri ana ta. Ini guli na to. Bangkas na po. Hi te, hello everything. Welcome to my vlog. What's up, Mati Soy? Meanwhile, Unsa ni tilapia? Tilapia na to. Likti. Likti, ano likti man? Giliktan. Ha? Hala. Unsa ni? Ngapit ra naon dyan. Pusit. No curse. Buhi pa ni? Kung kamo. Kuya, hagod kuya. Mahawin ko na ko kuya. Ah, ganito eh. Oh, ay, ito. Namukuan lagi ang kuloy kuya oh. Hala, ulo no nagliuk-liuk ang kulor. Ito kayo sa lite lambay. Wow. Lambay ni. Day buhi pa man na. Buhi pa? Ug mapakan ko ana, di papa ako no tay. Gago! Inahay. Hi kuya. Ano ko na nga? Hi. Hi. Yayay. Yayay. Grabe ka. Inita oy. Hot manggod ko. Mas puti pa imong buhok sa imong panit. Layo pa, Cheng. Katong nagbalay na atong Kanang blue? Para usay pulusan nating nagtuyok. It gives oxygen to the fish. Ay. Paddle wheel. Paddle wheel. Pero oh. That was nice mga tisoy. Paddle wheel. Ganag bangus uy. Oh, aw. Tiganay kay gisda guys. Gagmay ay mga tisoy, gagmay mo to yung mga usa to ti similya. Similya to sa piranha. Piranha. Hi. Yee! Hi guys. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Kana mo na dira guys, na dira mga bangus nga mga gagmay palaw kaayo kana murag buhok. Mga itlog. Katugai na dito mo na to mga dagko, mga similya. Ay. Mamang. Ika-cute. Guys, niabot na gid mi sa among destination guys, pero mga tisoy luto na ko. Naluto na ko sa kainit. Diyos ko. Yan na to sa kuan. Boardwalk. Let's go, man. a few moments later. Nanami karon sa kuan guys, nanami diri sa boardwalk. Makaas ba ni? No? Tara. Ano niyo makita? Wow! Wow! Gutay diri ate, nanindot na. Wala di ba? Wow! Here we go to Bigod. Floating marine. Floating cottage. Got that. Dapat makadungog ang mga kuan ba, mga chokoy ug mga sirena. Hi guys! Subscribe po sa YouTube channel guys. Nathaniel on. Subscribe. Boring! Kami sa Pumoy. Hi, salamat. Nindot good kayo diri guys. It's good to be back. Lo, grabe ka nindot diri bay. Ang nag sa tumag ay gisipan. So guys, so gana mo man diri sa boardwalk. Makaas lang. Tubigon, Bohol. Makaas ba ni? No? Usa di nga kuanti address sa Makaas. Kang Ikong Makaas Tubigon, Bohol. Nya ako. Kay di makabalik ko kay giupod ko mo kaka. Kaya mo balik ko dagat gidugo kay mo tangkon na. 7 hours later. What's up mga tisoy?
Naluya. Mia, mag-vlog, oy. Grabe ka init ah. Mag-energy na imong vlog. Uy, Nahurot na yung taon na mong gibuga na mong gunamo tanan. Grabe ka init dito, marami gi. Wa na ugma. Himo mi sinog ba? Karon sutsot pa may kalibunan. Saan naman niya mong vlog, oy? Asan may paingon eh? Tagbasak, abot na pa nagbasak. Marami magic. Uga na kay ko, guys. Ma! Manamig vlog mga tisoy. Bye-bye. Don't forget to like, comment, share, and subscribe for another vlog mga tisoy. I love you. Peace out. Bye-bye.